Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pitch 76 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2025. Nahala no, may mundo na kanatuntanan mga higala nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas, no? Ato dahil nga timbayaw no, sa may mundo ang atong talahurong obispo, no? Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, Igyo manusab ang atong mga igsuon nga mga kaparian, Lukob, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Hala no, may mudto na kanatong tanan na hinaot kita manghigala nga naa kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Abi no manghigala ato pwede ay nga timbayaon og may mudto ang atong mga igsuon nga mga lay ministers, mga miyembros, mga katekista. No, kumusta na atong mga katekista manghigala no kay kuan ba ya? Ang medyo na karon sa frontline mga higala ang ato ang mga katekista, no? Kumusta na nga ato mga katekists, no? Nga padayon karon nga nanudlo o kami diri sa kuan, padayon kami nga nagpakumpisal, no? Sa atong mga kabataan nga ni eskwela or nagtuon sa mga katekism panahon sa Mayo mga higala, no? Salamat kay mga higala, no? Kay nabalik ba ang karaan nga curriculum sa una Mayo, klase pa, no? Last year. Karon Mayo, wala na klase. Mga seminarista po nato, nakalugar na po og kining bisita sa mga kaparokyahan. Na-assignan po ta diri. Ang akong na-assign diri ng higala, si Brother Jimwell, no? Sa ka third year na karong abri sa iyahang pagkakatikya, sa iyahang seminarian. Hala, no, may mudto na kanatong tanan mga higala. Ari kita sa CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuhon. Archbishop Rex Alarcon of Cáceres, Chairman of the CBCP Episcopal Commission on Youth, paabot sa iyahang mga mensahe ngadto sa mga kabatan-unan ahead sa iyahang kining matud pa National Youth Day nga pagahimuon sa kining nga pagahimuon mga higala sa Diocese of Naga, no, in Naga City. Ayan, no. Bueno, sa laing bahin mga higala, balita gikan sa Vatican. Pope Leo XIV, atong nakalabayng Sabado, ni-appoint kang Cardinal Luis Antonio Tagle as the new titular of Albano, as Suburbicarian Diocese the Pontiff himself once held before his election as Pope. So, mahigala, no? So, mukha na karon ang medyo kalambuan usab dito sa Vatican nga naglambigit kang Cardinal Tagle, no? Pope Leo XIV appointed Cardinal Luis Tagle as the new titular of Albano, as Suburbicarian Diocese the Pontiff himself once held before his election as Pope. Mao kadto mga higala, mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug padayon kita mga higala sa ato nga mga pagpangalagad. Binoang rin na ta mga higala sa atong Saint of the Day. Okay, no? Ang ato nga santo karong adlaw mga higala, bisan ug way nangutana. May 26. Yan, no? May 26. Okay, May 26. Wala pa may gala. Nawag tangkos pasig diri may gala, no? May 26. Dara may gala, no?
si Saint Philip Neri. Saint Philip Neri. Bido mo higala no, kining si Saint Philip Neri, nahimo kini siya doon na siya mga matud pa iyahang mga gipang tudlo, matud pa niya always looking or listening for God's will, doing good in other fields, but he continued. He is also the confraternity of the Holy Trinity. No, siya mo ay nagtukod ni ining confraternity of the Holy Trinity, the gift of consecration and flowed good works. No, so karong adlaw mga higala ato nga gihinumduman si Saint Philip Neri kansang mga pagtulunan gisubay usab sa mga nagsunod sa iyahang mga gipang tudlo. Mao kadto mga higala nga tuang Saint of the Day karong adlaw si Saint Philip Neri. Hala no, padayon ta mga higala sa atuang nga mga buhaton ni ining kamudtuhon. Ari na ta mga higala sa atuang mga pangutana sa usa ka awit. Abi na mga pangutana mga higala, pada tinuod ba nga dili pasudlon og simbahan ang patay kansang napatayng lawas sa tao nga naghikog? Abi na mga higala, doon ay mga walaon na ang kaniadto, pero karon doon na magutay kini bang gitawag nato sa English og kana bang Jew, kana bang gitawag natong pagsabot ba, pagsabot mga higala, labi na gayud kung mismong namatay mga higala Katoliko gyud. Noon niya ang mga rason sa iyahang kamatayon mao lagi kini gitawag nato sa English og dili mo fall sa tulo ka mga kategorya. Unsa man ni mga kategorya mga higala? Full knowledge, full consent o grievous, no, grievous. No, pananglitan ang usa ka tawo no inosente kabahin anang mga butanga. Kana bang iyang mga sala nga nahimo ba, no? Kanang murag dili kulang siya sa kahibalo kabahin ni ana, no? Anong course ikaduha kana bitang full consent, no, wala nagipagduha-duha nga iya kining buhaton ug ikatulo grievous. Kalagmitan gud mga higala kung maghiko gani ang utaga tao, kalagmitan na not in the right mind, no, muna gitawag nato sa English og temporary insanity. Unya o siguro dunay mga problema nga nasubrahan na, no. Pero doon ay mga rason sa paghikog mga higala nga dili nga murabag doon questionable. Kana bang naghikog tungod kay kana bang gitawag sa English og na problema tungod kay daghang kay utang, no? Unya dili pod gyud siya hinibahondaan, unya muraba og layo gyud siya kay simbahan. Muna nga usa na sa mga rason nga dili siya pasudlon og ang iyang patayng lawas panahon sa iyahang kanang gitawag natong funeral services. Pero talagsara na kayo mga higala, no, kalagmitan gyud dili gyud full consent, dili full knowledge, although nga grievous gyud ang iyang gihimo. No, kay kung man siya tulo ka mga basihan mga higala kung ang usa ka buhat mortal sin ba o dili. Full knowledge, full consent o grievous. Kaya kabahin sa grievous, wala na problema. Pero, kinig yung full consent, kaya kalagmitan lagi sa maghikog, not in the right mind. Murag na overwhelmed lang ba sa problema. Ingon ni ana, no? So, muna nga, sa panghuna-huna nato, no, mga Katoliko, labi na bagong panghuna-huna karon sa mga kaparian, dili gyud kaayo ba ingnon talang pulo nga bugat ang mga sala. Kaya nga naman, tungod lagi kay not in the right mind ba ya? No? Kana bang na dili siya full consent, dili full knowledge. Kung atong tanaw ng higala sa 1 John 5 chapter 1 John 5 verses 16 to 17, adunay mga sala nga musangpot sa kamatayon.
ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pa kamo alang niini. Doon na po yung mga sala nga dili mo kusangpot sa kamatayon. Kung lagi na, kada bang not full consent, dili full knowledge, o yung manusab grievous. Unya, sa kuan pod, sa Matthew chapter 15 verses 18 to 20, gisulat po dito ang mga seryoso kaya nga mga sala. Nya kalagmitan gyud sa mga seryoso nga sala, matud pa full knowledge, full consent, o grievous. So muna nga kaning kabahin sa paghikog, murag dili kayo alabi na ang mga rason mauni kana bitang innocent ka ra gyud siya sa iyang nahimo o niya kanang undo nga bugat magitinuod kaya ng mga sala kana maghikog ka, pero dili man good full knowledge, dili full consent kasi gon sa ato ang, pero doon naging mga paghikog mahigala nga matud pa murag dili gyud makatarunganon kini bang tungod sa kana bang maghikog tungod kidako kay utang na dili na siya kabayad, mura og apil na siya sa medyo angay pa nga desisyonan o niya magkinahanglan pa taniya na og matud pa kining gitawag nato og permit gikan sa local ordinary. Kay basin bag naabay mo complaint ba, mo complain nga ano man na siya nga giwasulod og simbahan nga murag ni fall man gid siya sa kategory sa mga sala nga dili angay pasudlon, no? Kalang paghikog o niya tungod sa utang, baka naghikog tungod kay unsa bang mga rason ba nga kana yung utang gyud kalagmitan nga muna siya medyo gikadilian gyud na siya nga pasudlon. Pero kanang uban nga mga kanang medyo na overwhelmed ra sa mga problema, na overwhelmed ra sa mga kasubo o ingon ni ana o wala na sa saktong hunahuna na medyo psychologically sa doon na psychological illness pasudlon na nato, no? So again dili magud ta makahukom gud sa ato ra, pero doon nagyoy mga rason usahay nga mura og dili angay pasudlon kay panalitan sa buhi pa ba unya medyo kuan na kaisa sa simbahan labi na ba og sa inon talampulo nga murag dili maayo ang yang pamulungon kabahin sa simbahan, murag munaot ba o niya ikaduha mura ba og doon na siya mga kasuko sa simbahan, something like that, and then ang iya hapong paghikog niya kabalugid siya nga sayop na iyang gihimo ingon niya na sige na siyang nagsulti-sulti kabahin sa paghikog ingon niya na mura ba naa na siya daay mga plano mura og sa ato pa na premeditated na ang iyang gihimo, murag usana sa mga barihan, no? So mo refer pa tani ana ni sa mga kaso nga ingon ni ana, mo refer pag usa ta ni Monsignor Gami. Kay si Monsignor Gami Tulabing mo gyud na siya pinaka matud pa pinaka-eksperto kabahin ni ana, canon lawyer ba yan? Ana, no? Canon lawyer ba yan na? Sa ato pa mutahod po ta kung sa gyud mga mo refer gyud ta sa mga eksperto. Ana, no? Wino din na lang una kita kuto mga higala ha, medyo kuan-kuan og dutay karon nga ato ang panahon. Tungod lagi ni ining kadaghan kay mga schedule, no? Schedule na to karon mga higala left and right, no? So muna nga ato lamang gyud nga bahin-bahinon ning atong oras. Okay? So din na lang una kita kuto, ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.